ako aron sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo niining kagabion. Wala ko mari aron pagdala sa usa ka reliyon kundi nagdala ko sa ngalan ni Jesucristo aron pagluwas kanato mga igsoon. Mga igsoon, sa dihang niadtong September 30, 6.9 magnitude nalinog na nahitabo sa Bugo City. Daghan ang nagtawag sa ngalan sa Ginoo. Ginoo, tabangi in taon ko. Ginoo, diha rata mo sangpit sa ngalan sa Ginoo kung panahon na sa kalamidad. Diha rata mo sangpit sa ngalan sa Ginoo kung mag-50-50 kita igsoon. Igsoon, timani, ang Diyos mahigugmaon. Diha sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe on Him should not perish but have everlasting life. Igsoon, kinahanglan ang gugma sa Ginoo ug ang kaluoy sa Ginoo naa kanato igsoon. Apan igsoon, ikaw nga naa diha sa kalibutanon, experience ko na mga kaigsoonan ko diha ni Kristo. Sa wala nako sa nalayo nako sa Ginoo naa tanang bisyo igsoon. Apan ang gugma ug ang kaluoy igsoon nga may ihatag sa Ginoo diri kanako ug karon aniya na sa iyong matubangan igsoon. Daghan ang moingon sa mga katigulangan na ayaw pagbasa sa Biblia kay makabuak. Ato basa ingon sa Revelation chapter 1 verse 3 nga nagaingon, mabulahan ang mubasa sa basahon. Nagingon ang Ginoo, for 7 years nga nako nagbasa sa pulong sa Ginoo, hangtod karon wa gihapon ko mabuak. Ngano man ang gugma ug ang kaluoy mo'y nagpamagko sa akong kinabuhi igsoon. Kinahanglan igsoon, basahon nato ang pulong sa matag adlaw. Igsoon, diha rata moduol kung nanay mga kalamidad. Moduol na bata kung nanay ta sa ospital. Diha nata musangpit sa ngalan sa Ginoo. Diingon ang Ginoo diha sa Lucas chapter 6 verse 46. Anong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mo buhat sa akong ipabuhat kaninyo. Daghang nagsangpit sa ngalan sa Ginoo. O ikaduha, diingon nga nito man ko sa Ginoo bisag way simba-simba. Timani igsoon, mismo ang yawa nito Ginoo, wala mutuman sa kasubuan sa Ginoo ug walay simba-simba. Igsoon, kidasig ko ikaw magduol sa Ginoo samtang may kinabuhi pa. Igsoon, huna-hunaa ang kamatayon ni Kristo.